nanalagan ng mga bayot. Bayot yun. Karon kay naka sugod na to sila kuan nato. Mubalik gito. Balik to. Ikabalo ko nga si Tilax dito magpapildi dayon. Nya boss, og mobalik to sila boss. Pusilo to boss dira. Kay namoy gwapo ato boss. Ako na to ba arbor ba ana man na. Isuwal na po na yung kabayot na po. Tay boss. Patio na to sila tanan. Nagpa man ka boss. Patio na to boss. Watay subla boss. Tulog sa ko kay hindi ka jud ko ako tulog kay sigira ko susi nito ang lugar. Tulog sa ko. Nanap po na yung tulog-tulog na. Magdamgo na po karumbuinga ka. Oy, magdamgo ka ba? Pila ko ba powers para tinuod ba kay matinuod ba imong damgo? Nganong dugay man kanidagan nga. Kita mangguro kanidagan ako. Kabanti ara kay lang mga pusin nga ato kay Ikaw mga pa na, single ikaw raman pa yun. nang kauna nagdagan niya. Karon ako na po imong o kung sino itapon ako ikaw, buhay ka. Nisunod na lang ko ni magdagan ko, wala. Sa imong ganaan, boys mo imong kinabuhi ato nila. Ayaw ka pala ka. Single na ni atong pusin. Karon kay man ta nilampos og kuha sa sibuyas. Usa atong buhaton ani, atong pabaon si boss. Pabalon si boss nga. Makasabaan na punta niya. Pagirahon na punta. Atong pabaon si boss. Tungod kay ngano? Og dili siyang kabalo niya, kabalo siya nga nato makuha sibuyas. Kitay na patay tato. Bugha tong agtang. Kung mao na kuyog siya. Siyempre naman, ato niya nun, kay siya grabe itong abilidad. Kita, dagan na ta, katong iisog to, lahotay to. Tala, ana. Alas tawa, makasabaan lagi ta na ron. Baras blessing to, kubatog suko. Tala. Ano to? Ato ra kung ano nga, mamatay na imo kay saon man. Lupig mo ta. Pantayan. Kasabaan ta. Boss! Mayong punta ka. Boss. Kanang, boss, wami mo lang post pagkuha sa sibuyas. Daghan sila. Hindi na mo kaya. Boss, may buntag boss. Wa mi malampo sa pagkuwag sibuyas boss kay daghan kay sila. Di na mo kaya. Sama ka, suitsugid naman ka, okay lang kay surya. Sama mo mo. Maglalis bagid mo akong atubangan. Mga palpak na gani mo. Di na pwede. Kinahanglan makuha tong sibuyas. Kinahanglanon kay nato to. Boss. Utro po ka. Kuyawan ka sa. Sige, pag-inom mo kape. Sugod ka ron. Andaman na ng inyuhang kaugalingon dudong junjun. Kay mo uban ako sa inyuhang gira. Umanda ka, Richard. Matitikman mo na ang hagupit ni Archila. Dirik taglakaw isig hapa-hapa kay layo pa. Saan sila din kay nangilahang kuan, mga gamit. Ito yung mga sipon. Ikaw una dito. Push kay sniper na mo dala. May sibuyas kayo ba? Git. Padayon. Batra. Matra. Histe na. Huy! Naan isulong dan. Dali. Dagan mo. Dagan. Tago. Tagsag lubin. Biasa naman mo. Brems! Kami ba yung asa man mo, please? Yan mo po ninyo dire. Pulbos ni Res sila tanan dire. Pero mamatay na ko. Sulong na punto. Kitar po ko si Gwapo. Yeah! Yes! Boss! Sulong to sila, boss! Gago na ko na pa. Mauna ganito sila. Patubang na sila. Kuha na ko ni Ubi. Boss, gano'n ko boss, ako mahal na boss, kita ka sila. Search, boss. Ay, hindi ko nakita. Tawa ni boss. Okay, ikaw may unat, okay. Ito. Wala. Haba. Che! Delikado yung mga tao na ron ba? Buang, bantay na ako. Sila pa yung unang kamatay ron na ni. Dati na mo rin. Dalit ang mamatay diri. Balin sa boss. Balin ko. Smoke sa ko, boss. Smoke. Uy, pagbantay dila agi. Nauna na sila ko. Ina ni.
Boss, tara ang gwapo, boss. Tara daw. Gati-unti ang gwapo. Iko ka na ako ron. At di na ni magsilbi. Pawa ko. Wag ne. Ibukod natin diri. Ha, wag. Naraday ka. Hoy! Hala, ni mas macho, mas gwapo. Ay! Agdangan. Kadako na nang ninglawas aning ilang leader. Way buot. Isog gid mo ha. One minute down. Boss! Yati mo! Boss! Boss! What if ang kauban mamatay ako dili? Say what? Pusi na ng mga basura. Di kong magnahang makitas. Ako ang atubangan. Takot boss. Kaya sa ari-ari. Ari. Panahon na para itugyan ako ng isang gahom para muluwas sa sanlibutan. Ikaw ang aking napili. Lulok sa nag-iisang sibuyas. Ikaw si Darna. Darna! What's up mga do? Nara mo diyan, nara mo mi dire. It's time to shout out. Shout out dahil ko sa mga viewers nila ni Riza Torres, ni James Aguilar, shout out bra, og ni Junrad Bustamante og ni Lark Perlan. Shout out ni Shout out ko ni Sir Ojales, Jason og ni Sir Claudio Tubaga, Sir Lianera, Henry Jan. Og sa tanang mga kauban. Taga Fire Department sa Himalalod. Salamat. Shout out dahil ko ni Discovery CC sa tanan namong viewers sa YouTube ug sa Facebook. Shout out ni Rowena Tano. Shout out ni Isa pa man to. ikaw boss. Shout out sa kong pinalanggang asawa, Merry Christmas Video. Ikaw ba di? Shout out Marilo Yurauba. Salamat po. Ikaw Vincent. Shout out ko sa akong mga kalimot sa Narimehiyo nga padayon ko suporta namo unta magsimong suporta namo para may naman
May naman, may Ay, naman. shout out guys, talang taga Malalod o sa Tibok Negros Oriental o mahinaot ko nga unta ninyo kung may suportahan. Salamat kung nagpabili na mong gasigid lang tao sa among video sa pirmi na mong gi-upload so diha na mo! Shout out kay ni Erika Palo, Nice Antores, Shinten Amaro ug Ishine Oscar. Shout out. Tagsa na ako na. So, guys, ayaw mong kalimot og subscribe sa atong YouTube channel. Himalalod Vines. A big shout out sa atong mga bagong top fans sa Himalalon Vines Facebook page. Daghan kayong salamat. Ubay-ubay na tag bagong top fans. Sa mga Daghan wala kayong pa salamat sa ka-subscribe, support. guys. Subscribe na mo og follow sa atong YouTube. Follow sa atong Facebook page. Support na mo guys. Ikapay yung trabaho guys. Malalod, bye! Himalalod Vines loves you. So dinhi na namin taman, dinhi na namin kutob, dili namin mugukod sa taong kusog mudagan. Kaysa Himalalod Vines, always happy tattooing!